Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Pagkakaroon guys, ni ata sa merkado. Luis Mercado guys, oh. Buntag pang sayo guys, atong hoton ang mga mananagat kay paman mga bot. Medyo init na ang adlaw, oh. Ano? O kadang butangi kay nagbitay ngok ngok. Katil katalambak. Ha? Pitaw, kuha man nagtujo god. Ha? Umiyo mga tambak meron. Cuma gahapon na puro katambak. Duha. Sa Aron lan. malinaw ko. Malinaw lang, diya may bruha ko na marang gidoon nimo. Ako anto na mamasok. Ano maso to? Baylo ta. Ha? Baylo ta ho nang big nimo. Imar kay daghan man guys. Ano sa kadan? Oy. Balagan siko. Kansi ka. Was atan mo adto? So Sa atan. Like tingo ka ano rag? anara da guys.
Baguhan kog tingog siyang kuan. Jamu ko no. Ha? Wa man niya testing lagi na. Padagan-dagan. Naba ko nakijampaw. Ha? Si Aladdin may kijampawan. Pakungan, naglaot na guys. Ha? Laot. Dito kang laot. Sir. Wa jam mo. Sir. 2, 4. Dos, 4. Why tangige? Tangige. Kasi, yan ang kuan man ko. Si tangige. Ano, isaka ba kay tingin ni kanan da, sidle. Dengan ka sudanan anak. Buat sabat unjar na larga. Ano na? Oo, tagay kay. Magkasugba ba? Namutabang ko nagampo nga di ka kakuha og ma. Mutaba man nag-ampo Godlex. At si Ipin anak ko sa iya mga pen. Anak ko sa imong mga kapin-kapin anak gad. Namusudan ni isda. Duha ka buok oh. Pagkat koy. Ha? Nauna kang alone. Agkang along. Hi Alex. Ah, mik lang ka sakay anak? Ano iba mo ka? Nakabaligan na dahil nani mo pen. Ano gaya biton deh? Maju kay nakapanabo lagi ka. Ano ko, buro bulidaw man dito. Lagi mo man kaligat no. So ko gibalik na ko. Ha? Balik na ko dito ko. Ah, dito de ka? Oh, Mao ba? ko ana. Kinsa ka Alvin na? Ako tutundan ko na. Ha? Na itong amo ang wala siya mudunggo sa labasero? Si Alvin? ato siya niya naman me. Ni Sinyas. Ah. Asa pa des Virgilio? Ha? Asa pa des Virgilio? Tuana, kasi yung manuka nagtuwa. Wala ni mo ba siyang gahapon? Yuban? Si Murag dito mo sila kalate.
Karon? Wa man siya apila. Bawa pa man kaulit ang anak ko. Kay ba man? Niuli na ba? Niuli na sir si Berto? Pasensya na mo guys, kung maro pilingaw na ko karong adlaw. O ako mo yun guys, bye-bye!